Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Ug sa tanan din ginitong Sibya nahiabot. Ako pong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ug sa tanan nga naningkamot aron mabuhi sila. Ang Ginoo magauban kaninyo, magauban kanato kung kita maningkamot. Ang Ginoo manalangin gayud kanato kung kita maningkamot diha sa adlaw nato nga trabaho. Muna nga ako moingon gayud kaninyo mga mag-uuma, sangpita ang Ginoo sa dili pa kamo magbudlay. Sangpita ang Ginoo sa dili pa kamo magsugod sa inyong trabaho. Ako usab nga iisulti ngadto sa tong mga mananagat nga sa kanunay ato gayud nga ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ug sa tanan nga namati karon, akong hangyo kaninyo nga mag-inampuay kita. Salamat kaayo niadtong Pitsa 21, Oktubre 21, nalipay kay ako nga mihalad sa Santos nga misa didto sa Liloan, Bonifacio. Tungod kay Bispiras man ang akong pagmisa didto. Salamat kaayo ni Mayor Samson Dumanhog o ni Vice Mayor Evelyn Dumanhog ug sa mga konsehalis. Ug salamat usab sa inyong mga bugas nga gihalad. Akong pasalamat labi na gayon ni Father Sean Martin, ingon man usab nila ni Lydia Dolostrico, ni Roel Dolostrico ug siyang anak nga si Oliver Dolostrico. Ako pong pasalamat ni Anita Manlapas sa Lower Usugan, ni Ruth de los Reyes, ni Yes Amor ug ni Landy Hisola. Kini sila taga Liloan, Bonifacio o ginaot unta sakop sila sa parokya sa Santa Cruz sa Liloan, Bonifacio. Salamat kay ninyong tanan. Ako pong pasalamat na itong Oktubre 22, ni saulog kita sa piyesta ni St. John Paul II. Unang salamat kaayo sa mga kaparian nga miduyog didto sa seminaryo sa si St. John Paul II. Ing manusab labi na gayon akong pasalamat sa maabi-abihon nga pagtagad ni Father Banet Cañete, ing manusab ni Father Jesse Langgam o ni Father Arnold Daplin. Sa tanan nga mga seminarista, salamat kaayo. Sa dili pa nato basahon ang Ebanghelyo karong adlaw, adlawng Lunes, Oktubre 25, 2021, ato usa nga iampo ang pangamuyo sa Sinodo, Prayer of the Synod on Synodality ad Sumus Sancti Spiritus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We stand before you, Holy Spirit, as we gather together in your name, with you alone to guide us. Make yourself at home in our hearts. Teach us the way we must go, and how we are to pursue it. We are weak and sinful. Do not let us promote disorder. Do not let ignorance lead us down the wrong path, nor partiality influence our actions. Let us find in you our unity, so that we may journey together to eternal life, and not stray from the way of truth and what is right. All this we ask of you, who are at work in every place and time, in the communion of the Father and the Son, forever and ever. Amen. Ang atong Ebanghelyo nining adlawng Lunes, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Usa niya kaadlaw igpapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinaguga. Dito may babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Ni nagtikubo na siya ug dili na makatuyhan. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, mingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae ug diha nakatuyhad siya ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinaguga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw igpapahulay ug mingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni ana nga adlaw kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlaw igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpa karon ingnon kamo sa adlaw igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra ug dadon ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon
Ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos na ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayohon sa adlaw igpapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Hesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kayo nga tong ebanghelyo karon. Unya atong yung hinumduman ha, nga ang atong Ginoo mihimo gayud og balaan sa adlaw igpapahulay. Gani sa ang ebanghelyo karon gasugod man nga usa niya nakaadlaw igpapahulay, si Hesus nisulod sa sinaguga og nagtudlo. Nindot yun kaayo, no? Ang atong Ginoo sa adlaw igpapahulay, iyag yun nga gihatagan og bili, iyag yun nga gihatagan og importansya, iyag yun nga gihatagan og pagtahod ang adlaw igpapahulay. Kitang mga Katoliko sanglit kay ang pagkabanhaw ni Hesus adlaw mang Domingo, mao nga ang adlaw ipapahulay sa mga Katoliko mao ang pagkabanhaw sa tong Ginoo nga mao ang Domingo. Busa ato kini nga hatagan gayud o pagtahod ang adlaw Domingo. Ato gayud nga balaanon ang adlaw Domingo. Mao na nga ikaw nga namati karon, nakasimba ka kagahapon, Domingo man. Ikaw nga nakadungog nining akong pamalandong, niadto ka sa simbahan aron magampo, aron imong ikapakita nga ikaw membro sa simbahan. Namang uban nga mingon lang nga nagampo man ko sulod sa balay. Dili man. Importante kaayo nga moadto kita sa simbahan tungod kay atong gipakita nga kita membro sa simbahan o maupog ka na ang espesyal nga balay alampuanan. Mauna nga okay raman nga magampo sa balay, pero basta adlaw Domingo, importante kayo nga moadto sa simbahan, mosulod sa simbahan, mo apil sa santos nga misa tungod kay ang pagpangamuyo o paghalad sa santos nga misa mauman ang importante nga butang sa kinabuhi nga atong saulugon sa adlaw igpapahulay nga mao ang Domingo. Unya, sa pagsulod gyud ni Hesus didto sa templo, iyang nakita ang usa ka babae nga nag-antos sa sakit sulod sa 18 ka tuig. 18 ka tuig. For 18 years, the woman suffered her infirmity and it was difficult for her to stand straight. Pero ang atong Ginoo sa diyang siya nakakita, naluoy gyud dayon ug diha iyang gihikap ang babae o naayo ang maong babae. Ningon siya ngadto sa babae, naayo na ikaw sa imong sakit. Og iyang gitapion ang iyang kamot sa babae ug diha nakatuyhad siya ug gidaig niya ang Dios. Sato pa di ay ang pag-ayo sa ato nga mga balatian, ang tumong day niini mao aron kita makadaig sa atong Ginoo, aron kita makapasalamat sa Ginoo, aron kita makahatag og igo nga pagpasalamat sa mga panalangin o grasya nga atong nadawat tungod sa kaayo sa Ginoo. Mao na nga kung kita makadawat og panalangin, kinahanglan yun nga kita magpasalamat. Unya, sa diha nga nakit-an kini sa opisyal sa sinaguga, nasakit siya ug miingon, may unong kaadlaw nga kita makatrabaho, anhi kamo ni ana nga adlaw kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlaw igpapahulay. Una sa tanan, kining opisyal sa sinaguga, nakaibalugod na siya sa mga balaod. Nakaibalugod siya sa balaod ni Moises. O sa balaod ni Moises, ang gitugutan, mao lamang ang pagbadbad sa mga asno o mga animal, kunya dadon ngadto sa lugar diin makainom o makakaon ang mga animal, ang mga mananap. Pero wala gyud dito giklaro kung makatabang ba ang taong masakiton, pwede bang ayohon. Pero una sa tanan, atong hibaluan nga ang kaayuhan sa panglawas gikan sa Ginoo, kay ang ato nga kinabuhi gikan man sa Ginoo. Mao na nga
ang atong Ginoo mitubag dayon tigpakaron ingnon. Ang iyang giklaro-klaro gidayon ni. Ningon din siya, wala ka ba karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba mamahimong ayuhon sa adlaw ipapahulay? Sato pa di ay unsa man day maayo? Ato ba di ay ipadayon ang ato nga pagtan-aw lang sa tawo masakiton sa adlaw ipapahulay? Ang isulti ni Jesus mao nga dili. Kinahanglan nga mutabang kita. Dunay istorya nga nagaingon nga kung doon na kunoy maglakaw unya maaksidente unya adlaw ka nang ipapahulay sa mga Hudiyo, ang mga Hudiyo dili gayud mutabang. Hinoon mutawag sila sa mga dili Hudiyo ug ilang patabangon. Ang punto din ni mao ra gyud nga sila istrikto kaayo sa balaod ni Moises. Pero usbon ko ang kaayuhan gikan sa Ginoo. Ang tanan nga payong panglawas panalangin sa Ginoo. Usahay usab kining pagbuot sa Ginoo nga kita adunay balatian aron kita makaila nga ang Ginoo di ay mao ang naghatag sa mayong panglawas. Pero ang punto dinhi mao gayud nga kanang mutabang gyud ta sa atong isig ka tawo, labi na kung siya nag-antos unya kung kita nakakita kaniya nga gaantos. Doon na bitaw usa ka babae nga mitawag nako. Nya ningon siya, Father yang tawag, dili lang dugay miaging semana. Father, ang akong igsuon masakiton na COVID. Unya himalat yun, nagsakit na siya. Pwede ba nga imo siyang anwentingan? Ako gud murag ug nakuyawan gyud dayon. Kun hala magpipi ko nya ni guman, mag-warranty na lang ko. Pero pagsunod ko, sige, asa mang hospitala. Pagtaw-tawran mitubag siya nga iyampo na lang Father kay namatay na pud. Pero ang punto na ko din ni mao nga andam na lang pud unta ako nga muadto bisan lisod kaayo kay na positive good to nya na COVID nya gusto gyud siya nihangyo man gyud siya. So ato gyud nga kining ato gyud nga ikuha na atong kinabuhi kay ato yung tabangan aron mahalangit ang tao nga ato nga kay mialagad man kita. Ug mao kini ang punto. Ang punto din ni mao gayud nga ang kinabuhi, ang kaayuhan sa mayong panglawas gikan sa Ginoo ug dili gid kita mag-abuso sa atong panglawas. Mao na nga ang nindot pug kaayo tungod kay gihikap ni Hesus ang babae. Kuyaw yung ganing the power of touch, no? Kini bang the healing touch of Jesus. Kunya kini importante gyud kaayo nga ang ato nga kamot tungod kay kini makatabang man ato yung gamiton sa pagtabang kay usahay gud ang atong kamot ato mang gamiton aron pagpakasala o paghimog sala mo na nga dili gyud maayo. Ato yung hinumduman nga si Hesus usa ka tawo nga ligdong tungod kay Dios ug tawo man siyang matuod sa iyang pagkatao iyang gitahod ang balaang adlaw sa mga Hudiyo. Miadto siya sa sinagoga panahon sa adlaw ipapahulay unya usab tungod kay siya Ginoo man iya usab nga giayo pinaagi sa iyang kamot paghikap ang babae nga nagsakasakit sulod na sa 18 ka tuig. Ug dinhi atong makita nga si Hesus mitabang gayud sa tawo nga sa babae nga masakiton bisan pa nga kini murag gidili sa balaod ni Moises ug iyang giklaro ang balaod ni Moises nga ang pagtabang mas bililhon pa kaysa dili mutabang. Mao na nga kung ikaw dili ka katabang bisag duna kay pamaagi aron makatabang dili gyud na maayo nga pagpuyo sa kinabuhi nga Kristohanon. Mao na nga adlaw ipapahulay pero sa gihapon ng atong Ginoo mitabang. Karong kagahapon atong gisaulog ang World Mission Sunday. Unya mao pod to ang kining Prisons Awareness Sunday. Ang punto ra gyud ako dinhi mao nga alang sa mga World Mission Sunday atong yung gipahinumduman nga sa atong pagdawat sa bunyag kita gisangunan sa responsibilidad nga mopakaylap sa pulong sa Ginoo.
sanglit kita. Doon na may mga trabahong tagsa-tagsa, doon na makita yung mga pamilya, mo na nga ang simbahan, mihimo o mitawag og mga pundok aron mao mohimo sa misyon. Og ang ato nga parte, mga banay og pamilya, asawag bana og mga anak, ang atong parte mao ra gayud ang pag-ampo sa mga misyonero ug pagpaambit sa pinansyal nga pamaagi. Bisag ginagmay lang nga paambit nga salapi, pero kini dako na kayo kahulugan para sa misyon. Tungod kay ang misyon, ang mga misyonero lisod jud kaayo. Ako na-assign man ko sa mission land, mission territory dito sa Basilan. Lisod jud kaayo kay gamay ra man ang Katoliko. Gamay ra pod ang atong kolekta. Nya maglisod pud ta sa mga masakit ang pare, kunya dunay mga galastuhan, mga pagkaon ug uban pa ang sakyanan padung sa mga kabukiran. Dili ginato iphon ang mga kakuyaw tungod kay kung gamay gud ka, minority ka, usahay daog-daugon man gyud ka. Mao na nga ato yung tabangan ang mga misyonero, mga misyonero, mga SBD, mga Columbans, mga Jesuits, mga Claretian Fathers, ug uban pa nga mga misyonero. Gani niadtong Sabado gisaulog man sa mga Claretian Fathers ang ika-75 nga ilang presensya dinhi sa Pilipinas. Og din na sila'y usa nga giordinahan pagkapari nga usa ka Pilipino ug tulo nga gikan sa Vietnam o gikan sa Malaysia ug uban pa. Sa ato pa di ay upat nga giordinahan ni Bishop Leo Dalmau didto sa Zamboanga. Giimbitar unta ako kay sa 75 years of presence sa mga Claretian Fathers, pero wala ako kaadto tungod ining border restrictions. Lisod kaayo ang pag-adto sa Zamboanga kay daghang mga requirements. Mao na nga wala ko kaadto, pero ako silang gihandom o gihalaran sa Santos nga misa, akong giampo ang mga Claretian Fathers. Pasalamat yun ko sa mga Claretian Fathers nga maoy mihimo sa misyon dinha sa Basilan o sa Zamboanga area. Human sa mga Jesuits, ang mga Claretian Fathers maudayon ang mipuli dinha sa pagmisyon sa Zamboanga o sa Basilan. Sa to pa di ay importante kaayo nga kita doon nagyoy mohimo sa misyon aron mapadayon yun ang pagsabwag sa mayong balita. Ug mao kinang gihimo ni Jesus si Jesus miadto sa sinagoga sa adlaw ipapahulay. Unya nagtudlo siya. Unya iyang giayo ang masakiton nga babae sulod sa 18 ka tuig, timaan nga ang pag-ayo moy usa ka gasa nga gikan sa Ginoo. Unya ato pod kining ipaambit og si Jesus sanglit siya Ginoo, siya dunay katungod nga moayo dayon. Ang nakatandog yun ako dinhi mao nga ang pulong ni Jesus nga babay, ikaw karon naayo na sa imong sakit. Kana bang dili lang kay gisulti kundi gihimo pagayod ni Jesus ang pulong ni Jesus ba. Kana bang the word of God has power. Ang pulong sa Ginoo dunay gahom kay sa iyang pagsulti nahimo dayon ang tanan. Mao po ni sa iyang pagsulti nga giayo ang babay, mingon lamang siya, babay, naayo ka na sa imong sakit. Ug diha nakatuyhan ang maong babay kay si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga Ginoo ug sa iyang pulong adunay gahom. Mao nga atong ipadayon ang atong pagsalig sa Ginoo. Kung ikaw nagduha-duha nga si Jesus mao gayud ang Dios nga matuod o matuod nga tao dinhi sa ebanghelyo karon, gihatagan kitag prueba nga si Jesus pinaagi sa pulong nakaayo dayon sa babae nga masakiton sulod sa 18 ka tuig. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ako tamong hangyoon ha, nga atog yung iampo ang mga kalag sa purgatorio.
sugod ni atong Pitsa 23 ni atong Sabado gasugod ang nobina aron matapos kini sa Pitsa 31. Mao na nga akong awhag sa mga matuohon kadtong nakadungog do na kitay nobinahan sa mga kalag sa purgatorio. Mato ka nang makita dito sa Cathedral Bookstore dinhi sa Osamis City. Atong ipadayon ang atong pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Si San Nicolas de Tolentino sa kanunay nag-awhag kanato sa pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Muna nga ako gyud tamong agnihon nga dili gyud nato kalimtan ang pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Busa ato gayon nga iampo og atong buhaton og kita adunay tamdanan nga gihikay dinhi sa Archdiocese sa Osamis ang nobinahan para sa mga kalag sa purgatorio ug mahimo kining gamiton sa mga banay ug nindot kini nga iampo sa mga alas 8 sa gabi. Mao na nga ako gyud nga idasigon nga mukuha kamo dito sa Cathedral Bookstore. Muadto kamo o mukuha sa nobinahan para sa mga kalag sa purgatorio. Ug ang banay magampo dili man ni moabot og kining 20 minutos ba. Kinahanglan nga doon na gyud tay panahon nga magampo sa mga kalag sa purgatorio. Hilak-hilak ta nga mamatay nga atong mama, mamatay atong papa, mamatay atong igsuon, mamatay atong close friends nga dili ta makahibalo nga moampo kanila kawang ang atong mga luha. Mao na nga importante gyud kaayo sa mga gihimo ni Hesus nga dunay sulti pero ang sulti duna po'y gahom kay gihimo man gayon. Mao na nga akong awhag natong tanan labi na nga mga ginikanan magkuha kita o tamdanan para sa nobina ug inig alas 8 sa gabi atong aghaton, atong awhagon ang atong mga anak nga mopiko kita sa atong mga tuhod ug magampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon ding Miyerkules, Pitsa 27, birthday ni Father Nestor Duhilag. Ngadto kang Father Nestor Duhilag, happy birthday. Advance happy birthday ni Father Nestor Duhilag, ang kura paroko sa Bonifacio, Misamis Occidental, parokya ni San Vicente Ferrer. O sa Huwebes, Pitsa 28, mausab ang sacerdotal anniversary ni Father Ernest Kulanag. Ngadto ni Father Ernest Kulanag, advance sacerdotal anniversary. Kinautunta nga ang Dios magauban kanatong tanan labi na diha kaninyo aron kamo giyahan sa inyong inadlaw-adlaw nga pagbuhat sa mga ginbuhaton sa Ginoo. Ang Dios kanunay magapanalangin kanatong tanan. God bless, mabuhay.